Adlaw karon nga Miyerkules sa Petsa 9 sa buwan sa Hulyo 2025. Ato usab gisaulog ang pagkasantos ni San Agustin Zaurong og mga kaubanan, mga Kristiyanong insik nga gimartir dito sa China. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Sa dihang giabot na sa gutom ang tibok Ehipto, nangayog pagkaon ang katawhan kang paraon o giingnan ni paraon ang tanang Ehiptohanon. Pangadto kamo kang Jose ug sunda ang iyang isulti kaninyo. Unya sa diyang mikaylap ang og ni grabe na ang gutom sa tibok Ehipto, gipangablihan ni Jose ang mga tipiganan sa pagkaon ug gipamaligya kini ngadto sa mga Ehiptohanon. Nangadto sa Ehipto ang katawan sa ubang mga kanasuran aron mamalit og pagkaon kang Jose. Kay grabe naman ang gutom sa tibuok kalibutan. Kuyog sa ubang tao, miadto sa Ehipto ang mga anak ni Jacob aron pagpalit og pagkaon kay may gutoman sa Kanaan. Og ingon nga gobernador sa Ehipto na maligya si Jose og pagkaon sa tanang tawo sa ubang kanasuran. Miadto kang Jose ang iyang mga igsuon ug miyukbo kaniya. Naihlan ni Jose ang iyang mga igsuon sa pagkakita niya kanila apan nagpakaaron ingnon siya nga wala siya makaila kanila. Masok-anon siyang niingon kanila, "Taga-diin man kamo," og mitubag sila, "Taga-Kanaan kami, og nianhi kami, aron pagpalit og pagkaon." Unya gibanlod niya sila sa bilangguan sulod sa 3 ka adlaw. Sa ikatulo ka adlaw, miingon si Jose kanila, "Nagsimba ako sa Dios, busa maluwas ang inyong kinabuhi kung buhaton ninyo kini. Kung dili kamo mga bakakon, ang usa lamang kaninyo ang ibilin diha sa balay nga gibilangguan ninyo. Makapauli ang uban, aron dad-an ninyo ang gigutom ninyo mga pamilya sa napalit ninyong pagkaon. Kinahanglan nga dad-on ninyo kanako ang kamanghuran ninyong igsuon, aron pag matuod nga wala kamo magbaka kanako. Ug sa ingon, dili ko kamo patyon." Miuyon sila niini. Nag-ingnanay sila, "Sad-an gayud kita tungod sa atong gibuhat sa atong igsuon. Nakita ta ang hilabihan niyang kaguol sa diyang nagpakiloy siya kanato, apan wala siya nato panumbalinga. Busa, nagkalisod-lisod na kita karon." Si Ruben miingon, "Giingnan ko kamo nga dili ninyo hilabtan ang bata, apan wala kamo mamati kanako. Ug karon, nagbayad na kita sa iyang kamatayon." Nakasabot si Jose sa ilang gisulti, apan wala sila masayod niini, kay nakigsulti man sila kaniya pinaagi sa usa ka tigubad. Unya, mibiya si Jose kanila og nihilak siya. Sadyang makahimo na siya sa pagpakigsulti kanila, mibalik siya og gikuha niya si Simeon og iyang gigapos diha sa ilang atubangan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Gitigom ni Hesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o giatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon nga gingadlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Hesus uban ni ining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo, di sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtoa hinuon ninyo ang nangawala nga mga kaniro sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isang yaw nga hapit na maghari ang Dios.
Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo